Mabot sa unom kamasakop sa Task Force Talisay ang pasakanong kaso tungod sa pagpangulata sa magsuon nga mamaligay og prutas. Ang report ni Femari Dumamo. Sa padayong investigasyon sa Talisay City Police Station, nakatumbok na sila gunom ka mga sakop sa Task Force Talisay nga pasakaan og kasong slight physical injuries. Kahinumduman nga ang magsuong Baby Jean og GDL auditor nituyo pag-adto sa Talisay City Police Station gahapon aron magpablatter. Hinihuman sila nakaangkon og mga samad ug bunog sa kalawasan kay gingong gikulata sa mga sakop sa Task Force Talisay. Sa iyang bahin, si Talisay City Acting Mayor Alan Bukaw nagpakisayod na sa mga insidente ug nipahinumdum nga mopatuman gid og maximum tolerance sa ilang mga operasyon. Gani bisan ngadto sa DILG validating team, nihangyo si Bukaw nga dili lang kayo istriktuhon kay napakita sa pandemya. Niingon jud taon ko nila nga muhangyo lang ko ninyo. Nga di lang kayo nato istriktuhon karon, especially this time sa panahon nga pandemic. Ang tanan rong tao burong. Di lang nato kay ang tao gud kung gutom na, musukol gyud na. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.